Summer na, Tuli na unta sa mga bata nga maunay na andan panahon sa bakasyon. Apan, way mahitabo nga operasyon tuli nining panahona sa Dakbayan sa Sugbo human kini gidili. Kung ngano, atong sayran pinaagi nining report. Nato nga ang reaksyon sa mga tao sa isyu sa pagpatuli nga kasamtangang gidili sa Dakbayan sa Sugbo. Pamaagi kuno sa pagpakgang sa pagkuyanap sa coronavirus. Gusto pa madayon ang tuli sa summer? Oo, pwede ka po madayon. Mas mayo nga madayon ka po. Kaya dagan man po bata nga ang uban managpo na way tuli. Kung dili mo wag nga COVID, magpabilin gud ang mga bata nga way tuli nga magpabilin nga managpo na lang kay nahadlok tungod lang sa COVID. Natakaron sa pandemic, mga siguro mas mayo nga hulaton lang nato kung kanus ati kanus ani mahuman. Unya na lang jud dinig kahuman sa pandemic. Unya na lang ang pagtuli. Kay peligro man ma-expose ang mga bata. Suma ni Konsehal Joel Garganera, ang Pangulo sa Emergency Operations Center sa syudad, nga adunay nakig-alayon sa ilahang buhatan kay magpahigayon unta og Operation Tuli. Apan gipugan una sa EOC tungod kay peligro sa COVID transmission. Ilabi na kon mosyagit ang bata sa panahon nga himuuna ang pagtuli. Mosyagit ang bata, kaning ang droplets ana may aerosolize, man ilang terminology, may aerosolize nga it can reach as far as 6 feet. Gidugang ni Garganera nga dili man essential o emergency ang circumcision ug mamahimo una kining ihuwat sa higayon nga mulurang na ang COVID. Dili man na siya ingon essential, but more than anything else, mas mayo tangali nga aton tutukan nga dili na noon na siya nga makuyanap na siya, mo-transmit na noon. Tinguha sa Dakbayan nga mapaubos pa ang kaso sa COVID-19 nga nakatala kagahapon og labing ubos nga positivity rate nga 2.37% sulod nining tuiga. Aduna na lang usay 474 active cases ang syudad sa Sugbo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.